Buka ako man. Tuwag pumunta ka. Ha? Bye. Awag yan na. Ako si Anoy TV. Tanoy TV, bye. Di ba? Anoy TV. Sa loob ng chinilas eh. Tulog. Oh, puta na eh kay. Oh. Gipalit nga nila kay Gugod. Yan, Rizal. Itong usaro. Kaya ito lang ako sa bago rin ka. Ay, lagi lang diyan. Ito lang. Ito lang. Ganang TV gina. Ano na ka ba? Gipalit gina kay Isolog. Bye. Lakaw na pong gwapo. Lakaw na. Lakaw na ang gapo sa wata na Maing buntag sa tanan diha mga katambay. Another day, another life, another blessing sa atong tanan no. Karon kay April 27 ata no, adlaw Miyerkules. So karon adto ko sa Bugo City Sports Complex kay naami meeting kay gikuha ko no pagka watcher karon umabot Mayo 9 no. Karong election so kan na ko ni meeting adto sa mga watcher nya. Akong kauban diri sa mga watcher si Doji Boy pero wala si Doji Boy no to siya sa isla. So ano do, amping do nya. Kan adto na ta kay ang ingon nga oras alas 8. Hapit na alas 8. So adto na ta. Let's go. So, nako diri sa Barangay Hall mga gano sa Barangay Dakit no kay nagian ko ni kapitan dito ganiya, naglakaw ko. So, kuan, motrisikor to ko ngadto pero may gani kay nagian kong kap. Dili na ko mamalite. Save ako pamalite no. Kanira mo sakyan Ini elf sa barangay no. May sakyan na maron. Ya akong kauban adto kay mga kuan pod mga watcher po no. Nausap akong kanay mo pinakaon na dire. Muna siya pinakaon na dire nya. Put paabot ko sa uban nya. Just Doji Boy nga kuan ako no. Kanang snack ro tirada ron. Hindi ito magkuhan hindi ito masak magmukbang tali ron do magmukbang ta. Ingon just ko nga. Ang usa ko ni mamitingan, ako lang ko ni musulti siya. Kuan lang do. Depende lang og makapaminaw ko. Mao na. Mao na ni ron. Mao mo. Ang sabot al sutso. Nga. Asa naman mo? Kerasa dia? 8:17. Yang sa kerasa nabot? 8:10. Oh, 8:8. 8 by. Kaya ka. May pamatar akong hagok-hagok kung nito eh. Pero okay na siya. Tagsara na eleksyon no? Tagsara kaya. Ya. Tanaw. Once in Tanaw ra ta. Mananaw Igor ta mananaw. Igor ta mutanaw. What's your good? Okay. Paabot kami sila diri gaya pa na mga hinampak eh. Complex. No, ibas kita do. Ha? No, ibas kita do. Adto na me? Ha? Sila sa mo ing balay. Ato aning balay ang bugon unsa day ka? Di ka balik na. Metro. Ako man ang gym complex. Ang wala sala taya ka? Ako lang. Payag ra na niya day. Diguna din mo. Isa-isa tabi. Selamat guys sa pagkariha kay adto na mi. Bye. Practice. Ikala practice dia sa. Melakaw na mi. Ito. Dire pa namahaw. Bright man. Sobra ka bright. Limon. Sito. Ano sito? Limon sito. Sumpay ano? Limon sito. Bright. Unsa demo? Ano dire sa ako ano? Among sala. Minaw sa medre pa man nagsugod pud. Filipino time pud sila. Mutuo naging ko sa Filipino time gid. Pag magsugod sa daw. Hi. Pinoys. Bago na mo siling panapal ito. Ano siya? Kaya naghapon na nag-install kay na-meeting karon. Operator na jero. Pila na. Apologies. Ang duha kay nasa awan lang usa sa loyo. Ay, Ano mo yan bang? ha? Wala mo. Nasa balay mo sa. Tama. Tanang tao dire na envelope mo. Ay, envelope naman sa mga na. Ito pa na day. Envelope lagi plastic envelope na no. Oh. With holder pa gyud. Tanang tao dire na plastic envelope ha. Ikaw na lewa. Uli ko. Uli na to. Di mo ka dyan Ryan. Kasi pangalan mo dyan Ryan. Dyan Ryan. Katadman. Dito ikaw. Uli na to.
Ay, labakas ka sa guras diri ulit na ba? Palpa kami. Wala may kuy pangan diri. Pero dumi. Sudah. Wala ang pangan. Ha? Ah, Pangan to kita, ano bili mo? Lambuon kinit. din ako. Ako na gago. Ha? Dami nang sunod eh. Ah, magkano klaro mo eh. Wala na da. Laos. Sukuha pa ni mo te. Ano sa nagisod kay isod ni mo ni. Wala koy kahulman ka po na kay gabli-abli sa kuha. Isod ni mo na. Masod na siya. Yan maluya na pagkag pagawas. Mga gotos po to, ingon mo ba? Lagi, wa may lagi ting. Ila tanang gistaple ang mga attendance para di sila maglibog ba no? Kayo. Sa to pangano? Suggest ko na dito. Jan Ryan, Katadman. Aligo na. Bagong binyag oh. Dai, bagong binyag. Anak pa kadaga dai oh. Ano kadaga? Sogo na mga gano do boy. Sinsya juga do. Murag bisod juga may pagsabot no kay murag. Maminawa ha. Bisod man sabton do ang ano speaker do murag wa juga may explain sa imo. Dai. Snack bas na ako no. Ha? Ihap ko no, ihap. 1, 2, 3 4, 5. Logi ang ting hatag snack. Minaw sa may tinarong diri mga ga kay kuan ba ni. Seryoso ba ning eleksyon? So minaw mi sa mong usaon mo pag perform og mayo sa mong pagka-watcher. Ako Lods. Lloyd usa pa ni Lloyd kung pagduha. Walay ka nang naig. Lloyd, walay naig. Di mo makawiingon. Bilaso. Floyd. Walay egg, walay hot sauce. Siyempre, tama ka lili. Walay ng itong cheese. Pagid bugnaw ang jis no. Sak. Wala ibugnaw dito Lloyd. Timbag para makatulog. Ala. Ala no. Minaw gamay. Kawan ako. May pagkapaminaw eh. May pagkapaminaw. Oh. Isa pa walay juice yo. Sige gamay Lods. Matik. Ako na papunta nga duha dere. Pala kay tagbo pa na may budget. Copy paste. Pre, don't inana, pre. Sakto. Up to article 50 bro ni. Mga ga. Nya article 6 na. Mitahan na lang gamay kay 44 na lang ka article para mahuman. Okay ra ka? Okay ra ko. Okay na ka. Ayun na sa mga watcher. Naghana ni. Lloyd. Matik na may saging wango. Kung saging tuloy. Nagduwa mo mong email oy. Tara saging oh. Saging mong paabot ako, saging mong. Naabot agad. Jirwa. Kao na warna yung mama dire, pas mo ka. Humba. Oy Jirwa. Ay nagbalabihang duwa, abi kay di Jollibee, di ka mukha og tarong ha. Arte kay ka. Ha? Wala na. Naga para sa imong mama. Pakpak. Yung pakpak mo ka. Namakpak man sila. Dati tayo, kamo na lang. Mana. Distribute tayo, 16 mo box. Pakpak ka kay banda. Mo na hanan basta mamakpak na gani. Atayo? Mamakpak na gani, sila na basta mamakpak na. Ole. Ate, kana ra ka sayon. Bobo. Sige ba? Pagare diri pa dong standby ka. Pag wala mo janti na ka no. Inbilo mo. Imo janti. Sa assignment niya dong. Kay man naman ang kuan be, orientation be. Unsa may nasabtan mo? Unsa may imong duties and responsibilities as a watcher? Matanaw. Ikaw Lloyd. Unsa may duties and responsibilities as a watcher? Mag-watch. Oh, mo na magtanaw. Watcher. Magtanaw ra juga. Mo rin ang trabaho dito. Ikaw ra ka mo tanaw. Yeah. Kung magunsa sila.
Tanaw na mo sila. Dagan kay kita be. Pero Mag-watch ra gyud. pakailalan juga ka naminaw. Muna dia. Pres ko naminaw ko. Unsa mi pa ginakuan? Nakuha. Dapat magkuan tanaw ka. Dol. Asa mo pas mo Jol? Karon na. Asa mo magpas? Aw. Dakit eh. Dakit eh mo. Asa mo Jol ni Rondol? Dagan. Ano na to? Hoy. Ya, ato na ka. Mau na lang to. Na. Mau to bato na mag-watch ra ta ha. Yes. Oh, napamalay ka Jiro ah. Ha? Napamalay ka. Ipapalit ni. Social ko. Dugol. Gikan sa init kay sa bunggo, balin sa aircon da. Suba. Sarong di mo hilantan mga nataya mo. Tamang chill kayo. Chill niya. Lindot kayo ang view, gwapo kayo ang view. Pero may napay mas gwapo sa view. Mas gwapo pa sa view. Paun sa demo. Wah, ta? Ngagigdag ko. Mura mo numbag deh. Ano pa ganin numbag na. Ha? Ah, di ka? Ako lang sa. May kaya to. Di ka mong biragit. Di lang yun? Pas na. Pas? Ako. Adto ko? Igo na. May mga bira di. Murag mauwa ko. Pero tasoyan o gato. Before ta mga bira mga gano. Before ta madto. Asa lungagan to mga master. Para pong igasan ang plato. Kaya para igulay sa to mga master dire. Mama, kita kasaban. So, kamu naglungag dire. Patsi tayo ito. Ako rin bo. Sige, ako bo. Ako plato mo. Tuloon na. Sa ako na. Ikaw na hindi. Eh. Ano lulo? Ano yung